Sunod rin kong luto na no? So, watch this. Akong giluto karon chop suey. So, let's go! Okay guys, karon luto tag chop suey. And I will teach you. Lahat na mo sa pagluto tag chop suey ha. First is, una na ito ilunod kay lamas. Pero, mabutang tadag kalaha. Buta na, pinito na itong kalaha. Buta na itong oil. No? Ang mo comment ani, mo subscribe, mo like, mo share na ay 50 pesos nga load next year. Peace. So una ilunod na to labas. Ini ahos. Ilunod na tong ahos. Chapsoy niya, chapsoy, dinipaklay. Sunod Bombay. Bombay ang sinuto Bombay. So pamino ni mo nga medyo pula-pula na gana siya. Pwede mo subik. Subik dili subak na subak dili subik ha. So, medyo mahumot na siya. No? Tanaw mo. Okay kayo. Na manok. Ayun yung manok. So dapat maglunod kag manok, butangan gyud mo asin. Gamay. Gamay. Parat dinak guys. Lupan din mo gadjot. Lupan. 2 minutes. Few moments later. Gopro ko sa video ka para. Pero kasi video. Pamilihan mo hila-hila ko hindi na siya pwede. Dapat naman lang sa pangawa na. Pero yung luto silang tao sa manok. Ako nasuot ang black pepper. So brown paper na siya. Dili po ni mo daganon para dili po kayo tatong halang. Karaw na po ni mo balik. Guman mo karaw. Na, karaw na mo na. Guman mo karaw. Patang na ito sarsaya. Mo niya akong gamit. Pero ako ba nagamit og lahi nga kuan, lahi nga brand. So dili ni siya sponsor ha. Singato mga sponsor ni siya dili. So, tutorial ra ni tutorial. Para sa mga beginners, mga gusto mag luto-luto silang balay or makasibog ginagmay dayon karawon karon nabuga-bugaan mo siya ng sarsaya so ano siya and then man giluto-luto ng manok carrots naon mo ng carrots mga siguro 1 minute na siguro para muhumok siya kay mas dali man muhumok ang sayuti. Sunod, lunod ng sayuti kayo. 1 minute naman. So, lunod ng sayuti. Lunod ng sayuti. Sayuti na siya ha. Dili na siya kamuti ha. Sayuti na siya. Kamuti to na guys. Gunung nawag ang direktor naiwang job ang guys. Ano daw si Papa daw? Kaya daw si Mike. Mix ni mo na. Mix. Dapat mix din mo na. Ubig mo na siya kaya sayuti. Medyo tubigon ng sayuti no. Medyo tubigon ng sayuti. So karawin mo na para ma-mix siya. Para medyo makupos-kupos siya. Para magawa siya yung duga. Kaya naadi ang lami sa duga. And then a few minutes later na po dagamay. 1 minute. Lunod na to ang kaning Baguio beans. Baguio beans. Dili na siya panang balatong Baguio beans na siya. Mugbo ba? Mugbo. So mix it up. Mix din mo na siya. So medyo juicy na siya gamay no. Kaya nang gawa sa itong lugar sa sayuti no. So mix din mo na. Dapat nakay magic sarap. Gamay lang pura. Kaya hindi mga upo na yung mutig. Kuhan. Tilaw. Lamit na kayo guys. Ikaw. Dipili nyo kung sa bawon ba ninyo yung chop suey kay bro dire mahilig mo gud sinabaw dire kay ang mga bata What did you say? ako mga tagalon. Next is kaning cornstarch dapat katunga lang pud ani pod gidaghan dali sa kabok. So pwede nimo ilapot o pwede pa kanimo sakto-sakto lang. So mix nimo butan nimo sa kabaso. Then mix nimo dire para mo sabaw-sabaw siya gamay. So depende ninyo no kung inyong sabawon baw kayo dili mahilig man og sinabaw. Ang una mo tilawan ni i-serve naman ni sa kuan sa
gobernador ug sa vice governor. Hatod na mo sa Malacañang kaso dili man pwede no kay medyo ulay biyaheron kay COVID. So, pwede na din mo. Kuan, karon okay na siya. So, thank you. Thanks for watching. Oh my God! Wow!